26 anyos nga lalaking call center agent gipusil-patay sa mga lalaking riding-in-tandem sa Villagonzalo Dos Barangay Tejero, dakbayan sa Sugbo. Usa sa mga gitan-aw nga motibo ang love triangle. Sayra nato ang detalye ini sa report ni Alan Domingo. Patay nang nadangat sa tambalanan ng 26 anyos nga si John Dave Iscuton, human gibirahan sa riding-in-tandem sa gawas sa ilang Pinoyanan sa Villagonzalo Dos Barangay Tejero, dakbayan sa Sugbo. Sumasapuhan nga gikan nagkugos og bata nga iyang pag-umangkon si John Dave og dihang iyang gibutang sa kuna ang bata kalit lang milipot sa likod ang usa sa duha ka kriminal og gipusil sa ulo ug dughan ang biktima. Giswayan pa kining dala sa ospital upon dead on arrival. Nakuha sa crime scene ang mga bala sa kalibre 45 nga mao'y gigamit sa krimen. Daling nakasibat ang mga suspek human nila na pusilan ang biktima. Nakuhaan pa sa CCTV ang pagsibat sa mga suspek sakay sa motorsiklo. Kaya ako nanilhig ramang ko diha. Pagkataw-taw, doon ay buto na dunggan ako nga. Duha ka buok. Kung magdahom nga si John Dib, gamay di diha. Tapos pagtanaw na ko siya, si Kuan John Dib, hindi ang akong apo. Moto, siyagit din ko siyang asawa nga. May kayang si John Dib. Gipusil, daganam kay siya dugo siya. Nag-backtrack lang may mga CCTV dito, among gipang-locate ang mga active nga CCTVs para maka-backtracking mi. And we are hoping ma-locate na mo tong suspects, ma-identify na mo para sa side po sa pamilya. Usa sa gisubay sa kapulisan ang love triangle nga may motibo sa krimen, sanglit, gikarelasyon matud pas biktima ang usa ka babae. Apil sa gitana usab ang pagkalambigit sa illegal nga dugas tungod kay nalambigit na kini kaniadto, lakip usab ang gang-related problem sa maong hitabo. Nasairan nga dakong opisyal sa usa ka grupo ang biktima. Dahil ko, tuwi ka may nagsuguan na dahil katagtawa ng justisya ni John Dib kay gagmay pa kayo ang mga bata dahil. Pwede daghan mi gitanong nga possible motive karon. Usa pa ana is katong na-link nga nako na girl nga gipost anang kanang biktima. Then may story nga last Sunday daw nagkakuyog pa sila together with kagrupo nila sa Cribs. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.